Akong video karon ba kay dili ko magdagag istorya pero parang sa mga lalaki ba nga bagtik kayo og atik, pantay lang mo ha. Kamo ba? Grabe kay mo mga atik na mo gusto siguro mo wala mi kay baloan na inyong mga diskarte kanang mo ana mo nga. Abi nimo kung nagtuo ka nga kaming laki sama ratanan, ipakita na ko nimo kung unsa ko kasaligan. Ipakita na ko nimo nga dili ko nimo mahayan. Ipakita na ko nimo buhaton akong tanan nga malipay. Malipay lang imong kalibutan. Hay. Tapos maingon pa mong inosente man kay ko ana day oy kung kay balo pa lang ka. Inawala jud ko'y alam anang mga butanga in town. Bisag unsaon pa ko nimo dili jud ka ma problema kay wala gyud mo claim na ko. Sus ko Ginoo abtan daig pila ka adlaw gipost naman ko sa asawa noon sa Facebook ang gipatulan ako yang bana. Sus bantay lang jud kang lakiha kay palabig pabagtik sa imong itlog na.